Duha ka mga menor de edad nga taga Mandawi City nadangat sa tambalanan human matapti og jellyfish o bokya. Nahitabo kini samtang sila nangaligo sa usa ka beach resort sa barangay Maribago, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Sa usa ka beach resort sa sitio Buyong, Barangay Maribago, nangaligo niadtong Martes ang usa ka grupo sa mga batan-on nga taga Subang Dako, Mandawi City. Kay hunas niadtong higayuna, nakahukom sila nga magpaduol sa gitawag nila nga Isla Mundo. Pipila ka gutlo, may duha kanila ang misyagit nunod sa nasinating pagsakit sa ilang bukton ug bitiis. Kay pag syagit nila dito nga tabang-tabang, nagtuol lang pod og lumos, dagan din may kay tawag din may og squad sa barangay sa ambulansya. Kay dire ila pa manggidayon dire dapita. Ya pag abot na dire mo to amo nang gikuan sa amo ang tabang na suka man kunoy kuan o suka asin mo kuan sa lang ba temporary sa lang namo nga kuan samtang nag huwat may sa kanang ambulansya. Dali ra hinuon dayong nakaresponde ang mga sakop sa Maribago Emergency Response Team ug gidala sa Lapu-Lapu City Hospital ang duha ka mga batan-on nga nanag-edad og 16 ug 17 anyos. Matod ni Dr. Debra Custodio, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga dihang nada sa tambalanan ang duha ka mga menor de edad, stable raman ang mga vital signs ni ini ug bugtong reklamo nila ang kakatol sa ilang bukton ug bitiis. Ang dapit diin sila nataptan sa jellyfish. I-observe lang for a few hours, naghatag og Maribago treat siya as an allergic reaction, naghatag og antihistamine, anti-allergic medication, then steroids, then eventually discharged and then advised lang kung unsay mga bantayunon sa balay. Dugang sa hospital administrator, kuno galing makasinati man sa susamang hitabo, mas maayong madala-dayon ang biktima sa labing duol nga tambalanan. Do not put na mga unnecessary katong mga sinauna natong mga medical advice niya, vinegar. Best there is to put warm water for as long as 30 minutes. And then dili pud kana makasunog jud nga tubig, no. Basta warm water that will open up man gud the skin, no, to facilitate removal if na foreign body. And then as an allergic reaction jud ang pag-treat ana. Kaganiha, gibalikan sa RTV Balitang Bisdak ang beach resort diin nangaligo ang mga batan-on nga nataptan sa jellyfish niadtong Martes sa hapon. Bisan sa kadagko sa bawd, daghan gihapon ang nangaligo sa dagat. Hinuon way ni usa kanila ang nakasinati sa susamang hitabo. Matod sa mga tagduma sa maong beach resort, katupa ang unang higayon nga may guest sila nga nataptan og jellyfish. Hinuon sukad ni adto kanunay na nilang gipahinumduman ang mga mangaligo sa dapit nga magmatngon ug dili magpalawod. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.